Maadong buntag mga maring sa for today's video, umani ko ninyo kung ata pa doon karon. So, before ta proceed sa ato ang content for today's video, ay of course, ki-invite ta sa ang friend nga pakanon ta og salad ay of course, abdi mo po experience pa sa salad gali of course, abdik ta ni. Unya kay na libreng paniud to ay of course, ang opportunity di na to usikan guys kay ano, saya mag-opportunity. So karon for today's video, pag kuman dito guys, pag magkaon ay of course, hindi sa ato ang panimalay ano, kani atong balay is ato na siyang opson, hay opson ato hang baghoon. So kay paspas ramon ko magkuan voice over, so of course before that nagpagabas mi og kahoy of course, shout out sa mga pagumangkon of course. Kani kahoy guys is man na ang kay mito sa una katong pagbagyo yung bagyong Odette. So ay napita guys is na may mga kahoy, so wala ko nang hambo pero nadyo may mga kahoy kanang tanom sa mapanis ako tong papabuhi pang papa man na ilang mga tanom sa una. And then kani nga yuta guys is amo jud ning yuta siya nang hambo pud sa karens. Ay wako nang hambo guys, ay amo jud ning yuta unya kay karon kay wala may alaga na nagpaalaga mi og lain, so ilang itang mga mais og bulanghoy unsa badira. Unya guys, putod taon nagkamalisod mi diri dapita kay ang kahoy nga mahong gani nasabit pa gyud. So anim na dugay diri dapita pero yay ko og laban ra gyapon mi dapita kay ngano magtinabangay mo diri dapita. So guys, kay karon kay nagpasalamat jud mis na nga sponsors, grabe. So katong nga vlog bitaw guys, katong bitong unang vlog jud namo ni kagawad. So nagpasalamat jud mi kay daghan ning sponsors og ginagmay pero dako na kay na bitas among kasing-kasing kay dako na ning tabang nga makabalay may puhon. So tungod adto guys sa mga sponsor nga nihatag ay of course among gipagabas ang ilang mga kwarta. Unya diri dapita ang mga kauban ay of course opportunity nila nga mga pud sila. Gwapa kayo no pero nangahoy gyapon sila. So bitaw guys, ako kami sa ang pamilya diri sa kong kuya nagpasalamat jud mi sa nakakita sa video katong first vlog namo ni kagawad kay kitagaan jud mi og kanang bitong mga sponsor nga ginagmay bitaw nga tabang pero karabi dako nag-impact namo diri sa amo ang kinabuhi kay ngano makabag-o na jud migbay po. Unja guys, kay wa man dalang isa ka adlaw di mo jud magsilbi og isa ra ka adlaw kasi suon ang mga kahoy kay daghan-daghan pa may kahoy. Ereng. So mao na ang atong ikaduhang adlaw ko for this video. Karon guys is na po opportunity nga lain mo nang ang videohan na pod ang kahoy sa Mangelina. So nagpasalamat pud mi guys sa masinsuhay Gulosino family Tagalos ong ni sila taga housing. So thank you so much ninyo kuya og nimo doy sa iyang backup. And then sa atong sponsor sa snacks, of course dila to i-mention siya kay kabalo na mo kung kinsa ni tabang nato for this video sa itong mga snacks. Unja pagtawd ay ni bundak pito kinadak ang Grasya ay of course Grasya ning uwan guys ano ang atong mga basak matubigan na og makatanom og makasabod na ta din dapita. Unja guys pag mo na amo na resulta sa ato ang baronon for today's video. Unja guys nagpasalamat pug ko sa atong kagawad diri sa Los Angeles kay sila po ni kuan guys panintabang pod namo nga ang among kahoy ang ilang sakyan na is masakyan sa ato ang kahoy for today's video. So salamat kanimo kagawad o revealyo. So thank you so much sa imong sakjanan nga malamian kaayo. Of course ako motabang jud ko yung dapita pero nagunahuna gud pug guys gay nang kadlawon jud og gay nang buntag ni tabang pug ko baya pod bisin uwan kaayo naglaban ra gyapon pug ko. Bisan kapoy na sa lawas pero laban ra gyapon ko kay ngano dako na ni nga Grasya. Blessings ninyo guys tungod sa katong tabang jud namo diri dapita. So I'm so blessed, we are blessed kay naa jud mga tawo jud nga kanang kakasing-kasing bitaw guys nga paghatag. Unja shout out pugos akong igagaw nga si Junri Nampas ay of course willing po sila tabang sa pagkuas mga kahoy. So thank you so much nimo pero kita gagawin po nagkwarta good pod guys alang nga tag kwarta sa mabugot-bot po unja guys. Pasalamat pug ko sa kanang ay bara ni o reveal ni kagawad kini tabang taon po sila ang bata ning tabang jud pud karabi mga kugihan og mga buutan jud ning mga tawhana uy. Unsa guys ay dapitay of course taning kamot po ko guys ay abi pala di ko man ning kamot tapula ko nga pagkatawa bitaw ning tabang ko na guys kinaluoy ko sa nagsusumay na siya tabang guys gano na may camera man na nagprosige siya tabang di ba ano jud nas pa ning kamot pa dapita kasi bugat man po ning kahoy ay po nawag na sige nagisaglit karabi jud din dapita karabi jud kapuyo jud pero laban ra gyapon kay ngano sayang ang opportunity o nang paningkamot ang taon des kay baka na paminjo na lagi ireng. Hello mga marings, so for today's video so pasensya sa ato ang kamera kay murag di ta maklaro din dapita pero maklaro ang mga bundol-bundokin ireng bitaw guys. So before mag-end itong video so ang gibuhat ni guys nga video kay magpasalamat ko sa mga ni sponsors. So kinakasing-kasing namo bisan wala diri sa akong igsuon guys pero niingon sila nga nagpasalamat mi ninyo guys sa ni sponsors bisan ginagmay pero dako nagawig impact diri namo dapita diri sa panimalay namo kay ano among bayad jud guys is kanang dili jud mi makatulog kung na siya uwan wala jud joke pero umuwan jud sa kusog dili jud mi katulog tarong ang nagagabi but
is opportunity o blessings kani abot namo kamo kato ni sponsor bisan ginagmay pero dako na magtabang. So salamat kaayo sa among kinakasing-kasing nagkasa agang baba sayop-sayop na dili ako mohilak sa kamera kay murag umuhilak kung murag mabisa na ato ang naong din dapita. So ako nag-aawha guys, pero nag-aawha ko sa nanawag lagi na pud mga nagtabang bitaw sa akin sa pay ganahan nga mo tabang or mo donate nga bisan ginagmay ra. So i-message lang ko sa ako ang Facebook account nga Renzi Nampas or Renz Kuriba, i-search lang ninyo or mo comment lang mo ani nga video dinhi sa ubos comment section kung gisaganahan kay ako lang mo PM ninyo. And that's it. Ere bitaw guys, nagjoke-joke ra bitaw guys kay ngano og magpalabi kag focus sa tong problema, lain na kayo man ang atong i-twist og happy lang on that time. Sabay lang sa agos sa buhay. So maruta guys no, thank you so much sa mga ning tabang namo din dapita. We are so content guys kanang naay pasadakong pasalamat sa among tibuok pamilya kay nagpagabas jud mi ganina, and then tungod sa inyong mga hinabang jud na tabangan jud mi din especially sa ni sponsor din na ako i-mention siya kay di naman pa i-mention kay basin kon ichikador na pud siya. So thank you so much nimo ma'am kuan ma'am alingig na lang jud pod kay para di siya makuan jud matrace og taman. Huy bitaw, thank you so much guys, and what atagin ninyo ang next video na po din dapita kay mura magkanang kuan gabas murag magpapanday nami ani pohon. So thank you so much og kisa tuy ganahan nga mutabang just comment section this video. So thank you so much, bye bye og amping ta kanunay.